Pwede si Arnel no nga usa mag-uuma sa bukid. Ang among matag kinahanglan sa matag adlaw dili gid namo sibo sa matag adlaw namo. Munang usapod na ako'y mga pagumangkon nga karon kay sugod nag-eskwela na nagtabang pugo nila munang di ginako kay makaya sa bukid ang panginahanglanon munang karon ning naog ko ri sa Patag, nag-maintain ko basakan diri sa National High School sa Kapatagan. Mo din ni among kuan kining basakan ang among pagsugod ani maglabay ni human og tayo sa mga hayop labi na sa kabaw, kabayo, baka. Pagka human mo na og labay, dayong spray na dayon dirita sa molasses sa guso o sa OHN. Mao kana among ginasupply sa among organic. Labi na sa among partner sa Agroeco. Dako may pasalamat po no nga mao kana ang ginatudlo nila kanamo nga sa mag-uuma. Tuod man nakita gid namo ikatulo na nako rong ka-cropping. Mayo gid ang kahimtang sa among pagpinahanglan sa among uma makakaon, maka-income rapod gamay, dili pod ingon dako, igo-igo ra gyud sa matag adlaw namo. Ug mao ra to og daghang kayong salamat.